Si Beramon gipulaan ako no siya sayaw ko no. Mukanta na pud kuno siya. Oy hala, napoy pinakurog di ay siya. Si Beramon nakuyawan na siyang matigbak mga idol. Paspas lang ang pagkanta ni Beramon mga idol. Nakatubil man gud ni siya karon. Ubog ang cellphone. Ubog ang cellphone. Pagkahaplos. Dos pagkahaplos. Are, pau. Okay. Ang tingog ni Beramon murag 7.1 magnitude nga linog mga idol. Oy hala man ni Christopher, grabe king uyuga sa tingog ni Beramon. Murag yun ingko pisot, murag kog nauyog, unya bugnaw pag yun. Lulubot yung ingko pisot, paminaw lang mo diha gud. Unya karon ang lyrics ni Beramon na usap na mga idol. Reaksyon na siya kalibong. Ni-aksyon ko kakuyawan mga idol. Kaya ang microphone mura mag-iyang kanon. Unya, lisod na ba ni maglagot si Beramon? Sa unang panahon, nga tarong pa ni siya ngipon, ang mga botilya sa kulapo ini kumanyag inom iyang pangubobod. Pero naalay ka may problema mga idol. Kaya ini kalibang niya, sakit ko na iyang lubot iutong.